Mother Tongue 1, Week 1, Day 1. The learner talks about oneself and one's person's experiences using appropriate expressions. Family. Maayong buntag mga bata, karon manganta kita. Sa paningog nga, where is Tamban? Sige, maminaw sa amo ni teacher ha? Asa man si tatay, di Asia, di Asia. Kumusta man si tatay, maayura, maayura. Karon mga bata, kamo na pud ang mukanta. Inyo lang ilisan ang pulong nga tatay. Ilisan nato sa pulong nga nanay, ate, kuya, ug baby. Karon mga bata, unsa ang inyong nakita sa hulagway? Sakto. Kani ang gitawag nga pamilya. Kinsa man ang mga miyembro sa pamilya? Siya si tatay. Siya si nanay. Gikugos niya si baby. Siya si ate. Ug siya si kuya. Karon, kumpletoha ang musunod. Ang ngalan sa akong tatay kay... Ang ngalan sa akong nanay kay... Ang ngalan sa akong mga igsuon kay si o sila. Karon mga bata, unsa ang imong masulti sa imong tatay, nanay ug mga igsuon? Kumpletoha ang mosunod. Si tatay kay, si nanay kay, ang akong mga igsuon kay, mga buluhaton sa balay. Sa inyong notebook, magpilit og hulagway sa imong pamilya. Mga bata, permi natong hinumduman, mahalon gyud nato ang atong pamilya. Daghang salamat mga bata. Hinaot aduna mo'y nakatunan. Magampo ug magamping ta sa kanunay. Hangtod na pud sa sunod nga leksyon mga bata.